pa. Apa, manguha pa ta diri. Ay, sus. Ayo. Makautan gid in taon ang pobre, makapaninda pas merkado. Ang ako lang na problemahan ang akong mga talong dito kay gipangawat ra ba gid. Pero giihap gid noon to nako. Bakit makuha na sa to nako karon makuha nga na sa to. Panindaan gid anak mga kawatan diha kading mga tawhanan no dili jud mag kuan. Butangan ko to kuan nga para maglibot-libot sila sa kahoy ba. Butangan ko to tambal dito sa unahan. Sumbay. Hinay mo. Hinay lang mo kay. Ang tutukan ng nagiyan. Katul man kasi mong lawas ba. Sige may tumbling dia nga. Scout Power Ranger ko. Dali sa diha na usapon gi. Ngag lang ilong. Away tao no. Ge. Oy. Waan mo palpakan mo. Saba. Awata. Medyo di ta mga una. Wait taw tanaw. Wait taw. Uy. Bay, Palinsa pa. Uy. Bahala ka daw. Tao. uy, wala nanaw ni mo. Unsa nanaw ni mo eh. Sigal ang mata ni mo da. Nagdaga plastik. Sorry. Susta. Buskaw. Beta. Wala ko. Ang niyo. Giingnan ti katong gaysano nga plastik kay baga. Oy, gisano oy. Pisa na inarmes kilid. Taka nga mag-istorya na matsud ani. Okay ra na basta musudlan na. Peda akong sako sa pulan. Suko mo to ato ba biyan ang baligya. Nahinay lang na. Hinahinay lang tayo. Bakit ang mga ipitan eh? Sobraha ko na sa hinay pang pag-passport. Ay, kadagtan. Muram kang gaya na so. Tarong di apa-apa. Darun ako. Kisay kita plastik. Ako yung lookout. Oo, ka-look out niya. Ibay, bantay-bantay kay. Mga dagko atong pilihan na di tamang mamupuan ng gagmay kay. Ay na. Ay, sorry. Ay, may pinagdata gunting bay. Isunod pangawat na lang. Ginagablay sa gablaka. Sunod lang nato bay. Oo, katir. Ay, ilo grabe yung buskata. Tarabitak ko kayo bay. Murag kayo. Kondisyan ba? Sabi. Sige, kung ito plastic. O, sige, kagmisi. Ay, dagko. Ari ba yun? Nga oy. Apa bay? Si Miluya yung tagiyan ni ba? Si Miluya yung tagiyan ni. Wag kita. Tsakpata na tong pagkapuyuan, ari ba no? May kugihan mananom ba? Kaya na ko. Ano bay? Duwa. Dagko, kaya ron. Dagi. Utang na yun. Busog niya, sabay. Sige, utang pa. Tanangan ya, lookout na tayo. Lookout. Bising naghangad sa natong lookout ya. Dapa. Babay. Babay. Sugana dari bay uy. Kini. Gamay ayan ang gamay. Dagko itong piliyon. Gadal ka na ba? Taas mo na. Taas na. Ay, Dako na niyo. Apila. Mada na ni siya, mada. Kanalay ka na sa tubangan ni mo. Pwede na. Man, Haway. kamaya na ba yun? Sa makini? Ano mada, uy? Makini di, uy. Ito unahan, bay. Look out, ha? Look out! Daraw. Oo, dara, bay. May sagyat na si Yuta. Pako kayo. May sagyat na si Yuta. Uy. Hala bay. Wait tao. Ay, bidong ani pa. Katiro. Ma-illegal trespassing o firearms sana. Oo. Ay, kita patakag tunog bebay kay na sila yung mga bagong kita ng mga agbati. Masigay. Pupuunan pananapot. Masigay. Butang ang time bomb na diha. Itunog buto ta. Butahan ta na ha. Basta time bomb, okay na. Wala tayo makadagan ta. Kana. Happy na. Apa bay? Kana. Sana. Magkaon pag yun taan eh. Makabaligya pag yun ta. Apa bay? Kinawat pag yun na to. Uy, gamay man. Musta na kani ako mga taong diri. Daghan jud ko garbisonon oh. Mura naman sad gud ni gikawatan akong talong gikuhaan naman sad ni. Giihap gid na ako akong taong ba bisag ipon pa ko ning usab. Wala ni nakaabot og 1,000 kabuk. Giihap jud ni nako akong taong kani dire.
Naa gani siya dire, murag mga 5 gyud ka buhok nagbitay dire. Awa ang nabilin, mao na lang yung nabilin. Naa jud ni 5 dire. Kani? Kani gyud na po jud ka buhok naa dire. Tagi kawatan gini akong tao. Ako gining at nga ning magsigig panghilabot dire. Butangan gini na katong lana nga ibitay ba kay para katong mangawat magtutuyok gyud sa kahoy. Kaya di na gini maayo lang gibuhat sig pangawat sa mga tanom. Muadto ko nitong nilupik to kay mangayo kung kuan. Nang unsa ni? Lana. Ay, wala. Pangtagay. Inagkakuan na bay, inag kanang kahalin ana. Ato darit sa tindahan kay pangtagay uhaw kay. Balitag kay. RH. Ay. Kanang kabayo. Kanang inag ipis bang bukal-bukal pa. Ma'am. May sakto kayo, ma'am. Nana kay pinalit nga ang paliya, ma'am. Ay. Kami na ko pinalit dong gikan gid nis ako ang mga tanom dong didto. Ay, pariyan ni tamam nasa ni tanom. Ay. Kana tao? Ma'am, kanang kuwara ni ma'am. Ano yung tao? Oh, kanang ang kilo ani kay 200. Ah, mahalap nam sa koy katawngan dito dong. Di lang. 150. 150 lang. Usa na ka kilo kapin mo? Kadagko ana mo tan-aw. Oh. Daggo. Fresh from the farm. Oh. Fresh from the farm. No organizer. Oh, no organizer. No organizer. Oh. Pari-parihan po siya kadagko sa kung taong no. Nasa koy katawngan dito dong pero dili pa to nakupuon. Ma'am, no Ako panic. Ako lang ni It's palit. organic. It's organic. Ako lang ni palito ninyong taong kay Karaman. Ako ako imo dito sa kuan. Ah, ikaw ba na ni ba? Ilan ni sinto? Sinto-sinto. Winta. Ano mura man jud akong taong dito do. Ah, pinuang di ama mo. Dagkoon jud ba? Mura man jud. Ay, kung inakamura na itanong. Mo gyud. Dare pangan. Oh. Wala yun noon. Ay, ngo man ay pangani mo. Mauna siya. Nar may katawhan tanong. Balik ko na to, mala. Oh, mga harvest pamiyog ma'am. Pila na 150 na no? Dara. Iso. Sige ma'am. Ano bigyan lagi bayad lagi? Asa ka dong tao? Urong. Bukan si ma'am kay uy gibayad. Ma'am.